isip usa ka cybersecurity analyst o technology editor, ug labi na isip usa ka ginikanan, kinahanglan buhaton nako ang tanan aron mamahimong luwas ang paggamit sa ako anak ug sa mga kabataan sa computer ug sa internet. Ang internet daghang kay nag-ikatabang sa atong mga anak, apan kini na ibit-bit na kakuyaw para sa ilang safety. Mao ni kinahanglan sugod karong adlaw buhaton nato ang tanan aron sila giyahan, aron mamahimong luwas ang ilang paggamit sa internet. Daghang salamat.